TV Patrol. Attorney Sam Fuentes midasig sa mga pamilyang biktima sa Bagyong Christine sa Ozamis. Gidasig ni Mayor T. Aspirant Attorney Sam Norman Go Fuentes ang mga individual o pamilyang biktima sa Bagyong Christine nga padayon sa pagindahay sa kinabuhi taliwala sa hitabo. Nagkanayon si Attorney Sam Norman Go Fuentes nga angay gihapon pasalamatan ang labaw nga makagagahom taliwala sa gidangatan gumikan o taliwala sa gidangatan sa pila ka mga pamilya gumikan kay mas bintaha ra ang kahimtang sa kalamidad sa Ozamis kundi tandi sa mga rehiyon sa Luzon nga daghang kinabuhi ang nakalas ug wala nagayoy kapuy-an ang kadaghanan sa human gikuso-kuso sa bagyo o gibanla sa baha ang mga balay o kabtangan. Dili man matubag ang tanan sa gobyerno ang gusto mahitabo sa mga biktima labi na niadtong totally damaged nga mga balay apan ang gihatag nga ayuda sa kagamahanang lokal dako na kini og tabang sa recovery. Upat ka pamilya ang midawat sa tag 35,000 pesos alang niadtong totally damaged og 20,000 pesos alang niadtong alang niadtong bubong nga partially damaged. Kini nga pundo gihatag sa buhatan ni Mayor Indy Waminal sa City Council, CSWD o sa Department of Social Welfare and Development Regional Office 10 uban sa mga food packs. Ang 83 ka bubong apil na niini ang upat ka totally damaged nga gikan sa Tabid, Gango ug ang duha gikan sa Coastal Barangay. Sa 51 ka barangay nga sakop sa Ozamis, 23 niini ang napektuhan sa kalamidad nga mao ang Tabid, Diguan, Labinay, Dimaluna, Tinago, Maningkol, Katadman, Manabay, Baybay Triunfo, Aguada, Karangan, San Roque, Santa Cruz, Laman, Kugon, Gutukan Dako, Doña Consuelo, San Antonio, Bacolod, Gango, Malaobang ug Bagakay. Itong ginagmay ng mga problema kung tanan kita magtimbay ayon gaan rabi ako nato nasaan. Liba, palagpakan na itong ginoo niya. Isa karong mapunang hinawag pa unta nga ikahimunan yun. Sa ginagmay na, basta kay naay ikatampo. Mula ko nga sa iyo, kaya tayo nagikan sa inyong ko nagikan sa itong local government unit sa Ozamis through Mayor Indy Waminal o sa Department of Social Welfare Administration sa region. So, karong ako na nagikan sa ito ang kagamahanang lokal. Ang Mayor Indy o sa konseho na ang 5,000 gikan sa DSWD. Inyo na pagkalawa ko na ay sabtan ako nga dili man ang makabawi kung unsa may nawala. Pero sa gamay utang pagpahupay man lang kay total anan makuha raman ako usab maningkamot ta ayon gamay pong pasensya o pailog gamay kakugi maabdan lagi hapon mahikapdan mahikabuot lagi hapon nato ang pangandoy sa ato ang gobernador na tanang ko sa misnon isip mi sa misnon magpuyong malinawon alambuon o malipayon. One TV Patrol.